Karadyo, ani na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Ay, ayaw na, ma'am. Gusto na. Bunog na tayo ko. Katapusang pangutan, kundi ka gani sa tinuod. Ihapak ko na kini martilyo sa imong o. Ayaw, ayaw, Ma'am Dayan. Ayaw, maluoy ka. Mamatay ko kung imo kung hapak ko na ng martilyo. Pwes, kundi ka gustong mamatay, tug-ani ko. Nganong, nganong nakasiguro ka man ha? Nasayod ko kung nasa si Jeff, ma'am. Tungod kinabasa ko ang imong gibuhat sa mga nilabay nga mga adlaw, Berto. Unsa? Eh, kayo, kayo unsa man di ay ka, ma'am? Ayaw na kong pangutan, apa. Tug-ani na ko. Tug-ana! Tito Jeff, nindutan yung mga drawing mo eh. No? Ana ang duha. Imo na lang nagkuluran ha. Nagpadayon sila sa ilang gibuhat. Nindot na na akong gidrawing kay nagkuluran man nimo. So, pamabutan ng kulor. Nindot ang daan ng drawing. Nagduda gyud ko niya. Nya, kita biyang duha Ni ng Jeff. kulor. Engineer ka Apan kung before? tinuod man nga siya si Aqualos, Engineer ka ba before? kung mahibaw ko sa tinuod, Ha? Ano nga amo mawa man? ka ning akong gugmang gibati Engineer niya. ka before? Nganong niya naman, Ko mahibaw. niya naman hinuon niya sa iyang mga kamot. Before? Engineer ka ba? Dili ko mabiya. Ano nga ba? Mag-atang ko sa akong anak. Katingalig unsay ang buhaton ni Francel. Day! Tinawa? Nang tirang, Andit kang Ay, pagkakulor ganina ka. ramang kang gaatag sa duha, day. Wa ka pul eh. Ayaw kikita Francel. Dirty ka na. Dili ko gustong ibuwag ang akong mga mata sa akong anak. Oh. Paminaw gad lako, day. Murag, layo raman jud sa tinuod, day, ang imong akusasyon ni Dong Jeff. Wa ko mahinumdom. Nang, Ako bayang nakita, Oh, sige. day, nga kaayuhan na gyud ninyong duha ni Dong Francel ang iyang gustong maabot. Di baya basta-basta ang iyang gibuhat, day Laura. Iba. Huna-huna lang ha. Bisan ganig na pusila na siya tungod sa iyang gugma nimo. Pero laay, wa gyud na nagpalayo nimo. Misungasong gyud hinuon siya bisan pag nahibaw siyang iyang ikamatay ang iyang pagpaduol nimo og sa bata. Ay kaya siya siya magbuhat og lain. Ano bang, Kulor na kayo ninyo. Kanang matawa ka? Naglibog na ko ng tirang. Naglibog na ko. Laing kabuntago na sabang niabot. Unsa man kay mapaabot namo ni Francel alang sa among ugma. Tumay naman ni kagikaon, Laura. Busog na ko. Bulig ko to siya mo tapan ha. Okay ra. Oh. Oo. Oo, oo. Sige. Lingkod lang. Ipadayon na to ang paglarkas sa kauluhan. Kuan kining. Dili lang una mi mukuyog sa bata, Jeff. Ha? Ano bang nausaban ang imong desisyon? Dili ba nisukot ka man? Nga dadun ko kamo sa Manila. Aron likay na to siya kay. Kung may nagdagkahasol sa imong nauna. Dili lang si Aki ang nagdagkahasol sa akong una-una. Apil ka. Nahasol ang akong una-una. Kung nganong aduna kay singsing nga sama sa singsing namo ni James. Nahibaw kung kami lang ang adunay ingon ni ana, Jeff. Tungod kay ang disenyo lahi sa uban nga wedding ring. Og ikaw, naa ka ni anak. Laura, Bitugutan nato. Nga minyo ka sa usa ka binuhat. Pero nganong ingon ni ana man ang inyong wedding ring? Nganong susama man gyud sa among wedding ring ni James? Ambot. Bisan ako naglibog sa ko, Laura. Wa ko mahibaw kung kinsa gyud kong tinuray. Di na magsultihan man ka. Nga sa akong pagkabatkon sa panimuot, ni anak kini nako. Paminaw ako. Ambi ang imong duha ka kamata. Ngano? Ibutang ko kini sa kundukan. Tumuong cute sa kong kasing-kasing. Ang bugto na ko nahibawan nga. Nga ikaw lang ang niasod sa kong kasing-kasing, Laura. Ayaw naglipo ka ang imong nanguna. Kaya tingalig si James kay mong bana. Maura ako. Ambot lang. Pero, way patay nga mo balik, Jeff. Sa una, gipangayo ko kana sa Ginoo nga mabuhi pagbalik si James, nga mabuhi pagbalik ang mahal nako nga bana. Pero sa diha, sa dihang nakadawat ko sa kamatayon ni James, nakaanggo ko nga way patay nga mobalik. Ilabi na nga amo na siyang gilubong. Laura, wala ang pagduda mo na ako. Dili ko nimo kaaway. Please. Ayaw pag una nga dautan ko. Buhi ko, ayaw ko gaksa. Huwag na day kong ko. Di ba matod mo, mahal sab ko nimo. Nagduda ka nga may asawa ko. Nagduda ka bahin ni Singsing sa kong pagkatao. Nagduda ka nga ibo kong kaaway. Huwag ta nga karatanan. Ang importante nga magmalipayon ta. Jeff, Well, well, well. Oh. Anhi ko na gid ikaw makit-in ni Jeff? Ikaw? Ay hala, nganong naabot ba na sa dinhi? Ang babae mo na, nga, nakasa sa auto ni Mami. Og ang babae nagpaila nga, uyab ni Daddy James. Unya, dili di ay. Kontrabida gyud ning babayhana sa. Kung tubida gina siya, nang tirang. Dinhi ka lang dog ha, kay mo paduol ko gamay, kay magkinaon sa gani. Mo apil magyug kog pospos anang babayhana ba? Larutan sa dako sa iyang buhok. Nganong ni aka? Ug unsa imong tuyo? Si Jeff ang akong tuyo. Ang akong bana! Pana nimo si Jeff? Oh! Ako siyang bana. Diskumpiyado ka? Diskumpiyado ka ba? Dayan, Gidako ang mga papeles sa among kasal. Gusto ka mo tan-aw ni ini? Oh, Dayan unsa ba? Husto nga ako gibuhat, Jeff. Nga adto siyang naong nako ilabay ang papeles sa atong kasal. Basaha. Sige na. Basaha ang nahisuwat sa among marriage contract. Basaha kung si kinsa ka ng mga pangalan ang nahimutang diha. Basaha, Laura! Nakaila ka, Laura? Oo, nakailan ako niyang daan, Jeff. Higala ko siya. Baka kun ka, dili ta man naghigala. Nagkaila ta tungod kay buot mong ilugon gikan kanako si James. Poor Laura. Ako mangilog sa imong bana? No way! Tingali mo'y ikaw mo'y moilog ni Jeff gikan ako. Ug di ko makatugot, anak Laura. Tara, Jeff. Di ko mukuyog nimo, Dayan. Wa ko mahigugma nimo. Bana ko ikaw. Busa arika ka na ako, Jeff. Maayo sab no. Kay nakakita ka gud og lalaking sama sa hitsura sa kumbana. Ug maoy imong gipakaslan. Kiunsa mo nga nakapakasal ka man og susama sa hitsura ni James? Correction. Mas gwapo si Jeff kay ni James. Way kalainan dayan. Managsama sila og hitsura. Diin mo siya nagkita. Ayaw na pagpagutana pa. Jeff, tana. Tana. Daddy Jeff! Daddy! Francel, diha ka lang. Oh, nagdaddy ka na ni Jeff? Kahilas ko ni mong bataa ka. Og nganong gadaddy ka man niya, di mo man siya amahan. Unsa man, Jeff? Di ka mo kuyog nako? Ha? Di ka ba mukuyog nako? Jeff, may gikuha siya sa bag. Oh, unsa ka na dayan? Nakakita mo ini. Hand grenade kini. Granada! Mubuto nig tagtangan ko kini og pin og ihog ko nig sa atong tugod. Dayan, Unsa man? Mukuyog ka man ako, Jeff! Mukuyog ka o pabuton ko kini anong mga matay tagdian dinhi karon. Di ko managala sa pagtangtang sa pini ini og ihog sa atong tugod basta di ka mukuyog! Mami! Uno! Dos! Jeff! oh. Bukuyog ko. Sige, bukuyog ko. Nakita taragit ka, Jeff. Og niya, naibalik ka na ako. Nganong gibiyaan man ko nimo. Hapit ko mabuang sa kagoldi ang gibiyaan ko nimo dito sa isla. Nagsigari kong pangita nimo. Jeff, wa ko'y tarong kinatulga tungod sa akong pagpangita nimo. Nganong may biya ka man ako, ha? Wa ko'y gugma nimo. Ug nagduha-duha ko sa kong pagkatawong uban nimo. Nagtuo ko. Nga wa kay labot sa kong kinabuhi, Dayan. Bullshit! I am your wife and you are my husband. Wala makapanag-iya nimo, kundili ako lang. Ako ka lang. Nakanungog ka? Ako lang ang manag-iya nimo, Jeff. Tuan na sila, day. Ay, kuya, hawagod atong babayana, day. Sa dihang si Dong James pa ang naa sa imong kiliran, day. Naa siya nga muilog ni ini. Og karon, si Dong Jeff na sad ang naauban nimo. Niabot na sab siya. Ay, niliot yun og isina ninyong Dong Jeff, no? Nagpaila pa siya nga siya'y asawa ni Dong Jeff. Og iyang gipugo sa pagda. Pastilan, no? Pagkakontrabida, gyud ay. Nganong nganong ingon man ini ng tirang. Ay, ang unsa man day, Laura. Si Jeff nga sasama sa hitsura sa akong bana. Mausab ang nalambigit ni Dayan. Mao'y nahimo niya bana. Kalapad ang akong unang tirang. Oh, husto. Mupaulit ta sa atong probinsya. Gusto kong atuon ang lubnganan ni James. May sutaon ko dito. Eh, ha? Ay, unsa may imong sutaon, day? Unsa man day, Laura? Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!